Karong bago, naripay kaayo, ilabi na kay well, una sa tanan tingali sa John, ay kung kapahuran nimo, ay kung kapahuran sa ang atong suhod nga na Davao si Mayor Rodi Duterte. Yes, sir. Kay kung wa pa siya, di man mahimo ning Commission of Senior Citizens, siya man mo'y nag-aprobar National Commission of Senior Citizens. Okay. O tungod ini mo yung tingali ang mga seniors nga na sa iya nga hangin kayong salamat nga natingban sa pagtagad, nahatagan o atensyon ng mga senior citizens tungod sa Republic Act 11350. Okay. So, kung yung ini karong bago, ang atong bagong presidente, si President BBM, nag-allocate o 43 billion para sa paghiling sa mga kalawasan sa atong senior citizens. Okay. Ito ang nato medical check-up na libre. Okay. Ang atong nahimong kaning damgo nga ang tanang senior citizens makahukot o annual medical check-up. Okay. Kung ang tanan makahukot o annual medical check-up, dayag na lang nga maas kining assured, mas confident ang atong senior citizens. Okay. Kung sa ilang kahimtang sa kalawasan, unsay ang may buhaton kung pananglitan man gani na ay mga gumunhap, unsay ang ayang mga therapy or exercise na pagkahimuon. Okay. So Sir? thing about the 43 billion, no? Kining is really a good news for everyone. Pagkinaot ko nga tapangan ko nimo Attorney June sa pagpahibalo sa tibo kapupudan o apil sa area nimo nga unta ang atong mga senior citizens magpupot o kining mahimo na ito gawi nga unta tultulo na lang mga once a year, tunay annual medical check-up. Okay. Pero may bawahan na ito, magpa-examine sa itong dugo, tanaw sa doktor, libre na siya ha, June.